Hey guys, magandang hapon. Isa na yung mga snack na eh. Opia. Opia. Dapat may kuhan ba ka ng suman nga moron. Malagang i-order ni Ivy hapon. Ha? Hey, dari. Kuhalon ka ng lain nagpanahon. Pulis maot. Kaya na. Kasi dahang routine. Kan madina, matug mo dyan na kada palis. Atang hupi, atang palisan ng milon. Kananay, kaysa naman ay kape. Kape mais. Nga natin! Na, dami bitin. Hindi ko kadali maangay dani nga ni. Hindi kasi ka nang ilawin mo ni kanapin ma. Baboy mo sa labot dyan. Gusto naman ko nagsahon. Story time. Ang ginabuhis tao, hindi matagna. Kaya na may kuwan na rin ba namin ka ng relatives nga description man sa among barangay. Naghanang nakurat kay kalitra o kaliwan. Ang mga tao ba, di kadawat kay kanalagay nga na nga nagdahom nga mamatay na di ay. Masakitin din noon, di mamatay. Yeah. Kato si Diyang nga, grabe kabibo. Para mutin ka. Para mutin. Matay kalit. Ate o. Yeah. Muna nga kuhan. Mangandam dyan ta. Ako kay, Mangandam dyan ta sa tanang panahon kay wapunta kay Bob. Ano sa ta? Kuhaan. huwag mamatay ko, di ako puma. Handlok na. Kaya ba? Gala rin? Di kaya. Ibog na eh. Laman na space. Diyan mga maghihumok na. Mga Marami. lagi, grabe lagi. Timeline sa, kuhan ba sa Facebook. Grabe naghanang mga kaila dito. Gabi, guding labay mi ba? Grabe gug mga motor, grabe naghana. Murag, tagadi sa katong mga tawanang ning kuhan ni Diba ning duaw. Hindi kita bukuan. Destin. Timbat ako. Pwede nga ko na kanala. Kay kadto si Ja, mga dito siya nagdahom nga. Namatay na. No. Nena. Wow. Pero kuhaan ko, no, ag-istorya. Kanang nay, murag nagpahiwatig na. Kay kuhaan man si Ja kanang kuhaan ba, nagkuha silang bahay, naggipaadyo, naglang bahay, nagpatawad og suga. Kanang nagbutang og mga buwak, palibot sa iyang kwarto, no. Kuhaan na to. Nagpahinang ba? Nagpahinang na dito sa iski. Mabas manita nga. Napahinang ko rin po ito. Hindi din. Kuhaan ba ka Napalimpos ang kuko. Ate, palimpuan ko nga. Moto kong kagayaan kay. Bukatin sa birthday ba ito sa ako. Nga na ba ako pakuan? Nalungan lawa ka naman nita ba? Nalungan lawa ka nagbinig dito. Nagbukarakara kong kandiro. Uno. Napakawan sa mga bata. naman rin yung last. Mo na may tukad pa ka maagpa. Dasal ko na kuan man siya. Matay. Nabanggaan mo to. Disgrasya. Nabanggaan mo to. Si? Mananita. So, nanay. Nabanggaan mo to. Ako nang to sa isip. Pangandam. Kaya Napanggaan na. ko na to si Benilo ko ni Suwan. Ito mas Benilo hindas. Sama dito dagat. Hindi siya dito si babaw ng bahay. Nakuha si Jack sa dahon. Kuha ka mangitag tuba-tuba. Basta kay karsada. Ibabaw ra po silang. Hindi po yan. Kuha, nay. Natanawan sa Jang suwon. Kuha na si Jan. Gahi na. Si Iski. Ang luda. Kuha ka ng giatapil. Kuha man si Jan ka ng nagkuob. Nagkuob ko, no?
Nagkuob, hinja. Nanay dugo sa ilong uba-uba. Maraguan ko na to. Kanang, kay before siya namatay kay Juan man, grabe man dyan kapuya kay nag-landscape man sa ilahang Alam mo, ibis no. uyaw eh. Yung ato pag panoramic, tukad. Good. Darang kapuya Di dito. ang panoramic, karang kahabog. Saka. Ako ang kasing-kasing. Bata pa nung pila edad ito. Nandiyan ko. Nandiyan ko. Bawa man ako kapag nag-birthday. 2,000. Hindi, graduating siya pagka pulis. Amang silingan, hindi amang pang relative so dito dapat ang bahay. Munay trending sa amo dari. Nga. Ning kalitrag. Labdan. Naman. Labdan, nagagalang bay, malabdan kang mukuha mig avocado ulas kuan sa una ato ba ilas na predo. Amang relative siya side sa ni tatay. Minahan. Minahan. Hindi Hindi rin sa nung Pedro. Pagmakan. Kasi nang gunding si Pedro kay Sunan. Apo. Hindi na pamangkon. Apo. Diya kuan. Apo. Mara dito kay kuan man kuno kanang nimang kuno nga Apo naman ang gunding. kabangi ko kay atong ibutang atong mga picture. Nara ba mura pag nagpasabot-sabot na nga mawa si Diya. Kuya lagi. Kuya di po nang kuan ka kanang arang kapuya ba magpalabi ka sa kapoy. Di ka magpalabi ka kapoy. Kay kuan po ka nang Sa 2, 4, 5, 6, 7, 8. ranta. Siyang po, 11, 12. Kala taga mga lamisa. 17. Wala mo tayong mga 20 di ay. Natag ng pililag usa, natag kong perpedyo usa. 20 ko nung ka-watermelon. 20 ba to? So ba to? 17 man to. Buwak, ha? Buwak, ano pa rin? Undo sa naman na. Hatak man. Ang sabi to, is. Butang na naman na. Kapasalit. Undo sa. Kalindan din. Yes, pang sabi. Alis din sila sa taas. Break dara yung ko. Palit ka dito mes. Naman nag-iban mo manuri dan ni tatamis at palit na takawa may tamis. Wow, hindi mo masiri daw kita kita sa Dami ako. Nay, sa kabuok nga, 3 ka kilo. Ang naka 3 ka kilo, aw, dahag ta nga yan, hapit mo 3. Bawak lang ko pera to, usa. Bawa. 40. 35. 35. Katarang nawahi ka pa tamis to. Ha? Taas. Pangalan naman na, di balik siya. Lubat ka di? Ha? Lubat na? Parehan magka. Ay, ayaw! Ayatan! Kasi video ito mga binti ka ng Tengah tu.
Okay, tagtambal dali. Kaya na. Nabay. Pablisa. Salamat po, ma'am. Hoy, lakbalit. Kaya na. Madung gabi ni dung tanan guys, mana day mig paniapon guys, naday kuya Brihan bagong bag guys. Lain pakita nindo guys. Pwede nigpaakon ma? Di agay. Hala, kapay pangag, kapay mo paak. Hindi nga na, hindi mag-relax ra. Di agay. Ah, para sumbag sa una. Abi, bakita? Di agay. Ah, okay man day po day. Guys, nana ko'y bagong bag guys. Asang gordiran o laing bag kay kuan. Guys, nana ko'y bagong bag guys. Ako ay nag-abri guys. Ako dong gipaak guys. Paak. Takto rin po di ka dakto. Yalian na, asang gordirag bag. Gamay rin may baga. Nice man di ay. Hi pa. I love you ma. Asa ka sapong. Nice si Ja. Kay katong ijang pink, dakura. Ja, gamay ra ba si Jay? Dadun kayo ba na sila libro? Sudan. Okay na si Ja, nice si Ja. Sudlan ang mga notebook ma. Ja. Naikuan. Previous ya. Ayun na. Si Aliana di pwede pabaga ni mo para si Jang bag bitaw pink kay makabuling-buling. Okay na sila kay di naman sila bata naman. Lagi, hindi ko alpot ka nang. Nice man si Ja. Gatang ibukaan rin day. Libro day ko magpaliti ko maglibro. Kung ka maglibro, magdara makag... Kuan ka nang naipapil. Lapis. Libro day mawa ma. Ama mo yung libro. Palit di ay ma. Palit. Palit day libro di ay ma. Ang gingan bitaw det pag nantut ko tatiri. Libro ra di ay ma. Nice man yun eh. Palit ang libro ug mama. Palit ko. Pila ka adlaw nga ako'y vlog kay na busy. Yes. Gahapon ang one naninda. Holiday ming nagtinda dyan yes, naging adlaw. Nagkuhan ko nag-brigada. Aliana. Hindi masira ka, di pa niyo. Nagtubig pilahan ma. Ha? May suuso nagsasihan na ma. Naglima. Ito mo dahil kay. Sama. Yes, ako. Pwede ganili ma. Nice si Ja. Akturan ni mo dahil kay kuan. Sama. Sudlan na naman ni mo kuan. Mama. Ang gusto mo pa itong libro. Notebook na itong palitan. Notebook ay tampal ito libro ma. Labi ma. Dugay pa yung birthday ma. Magli pa. Minsan yung birthday, dugay pa kaadyo ma. September. Wala, set out mo Ate Esther dyan anong amuarhi ma. Mau, kung ka na. Ate Esther, anong makamuarhi do kay Ranggo o ko Ate Esther. Ngalhi sa dari kay
kuan nga hiya sa mi ati Esther kay Kay, mingaw ko ni mo ati Esther. ati tita mo gudto. Hmm. Di makamutawag og ate dito kay ate mo suon. Kay mo tungod dyan. Tita ang tawag. Si mama. Love you, ma. Masira na, ma. Masira na, ma. Sira man. Tago ko. Kahit patag mong mga Ato sa itong kwarto, ma. gara ko na ka. Ako na dito, likod ko na dito, tanawon. Pinaraw, mo bag nga. Tanga naman ni gamay yung kuan. Ala, Nalipay na nice, yung hindi ay. bagong bag, guys. Dito dito ko yung bagong gaya. Dito ko na eh. Nga, narabos sila kadakuluan kay. Ay po. Sila naman sila sa kanotbook kung yung biskuit. Ano palit ko kag libro, ma? Ay, tago na ka. Pakita na na ikaw. Bag. Di anay.